Hello mga kadi, welcome back sa Dins Kitchen Diaries. Karon maghimo ta og mango float. Giwis lang nako ni ang pagkuan nako sa whipping cream. Nya gisagla nako og gamayng all-purpose. Gitiwas nako ang nabiling all-purpose namo. Mao na ni prepare nako nya. Nasipyat de ko sa kong giko kani all-purpose cream o whipping cream. Onya, nasipyat ko sa akong giabrihan. Iba pa akong kinahanglan. Onya, lain ang akong nakuan de. So, mani bason sa ibap. Onya, i-file sa sudlanan, sa pabugnawan. Bubuan o whipping cream. Ang akong gikuha nga nagtukog ibap. Angel ko ande cream dinsada. Liso din ginang matas tiguang no. Anya nice day karon himo og mango float kay medyo ni us-us na ang presyo sa mangga. Di parehas tong mga nanglabayng buwan nga mahal pa kaing mangga to kapin ang kilo. 200 kapin karon medyo us-us na kay makapalit naman tag 90 pesos ang kilo. Nya anihon ra nato ihom dun sa daan sa ibap o na ibutang sa sudlanan. Bubuan na sa dog whipping cream. Pagkahuman tapingan nato og mangga. Of course mangga joy pababaw kay mango float go, di ba? Anya nasa day ko dugmok ako na lang ning tiwason sobra sa namo ni atong nami gihimo na pa may mangga na pa whipping cream so ako na lang ning itiwas. Mo na ni nahuman na nako. Ready na ni sa pagpabugnaw kay mas mulami man ni og bugnaw labi nag gahi na. Nya sliceon lami na ni siya nya diri lang taman hangtod sa sunod gayon diri lang gyapon sa Dins Kitchen Diaries. Daghang salamat.